Samtang gigsalikway sa bagong giproklamar nga mayor si Busiri Tomas Osmeña ang pasangil sa tikas panahon sa eleksyon. Gihangop ra hinuon ni Osmeña ang plano ni Mayor Michael Rama nga mudusog election protest agi og pag-question sa resulta sa piniliay. Sa iyang gipatawag nga press conference karong adlaw, gipakita ni Osmeña ang resulta sa eleksyon nga mismong presinto ni Rama. Si Osmeña nakakuha og 412 votes samtang 240 ang mga boto ni Rama. Matod ni Osmeña nga kung nanikas pa siya, waunta kini gitugtan sa kaatbang niyang kampo mismo sa kaugalingon niyang presinto. Accusing me of cheating. Of course, I'm just being sarcastic, you know. How can you be so dumb you cannot even detect that I can cheat in your own precinct? Rapo cheating nga ako, ang irigawas resibo mo, siyang gito ito. Who wants to see a mayor who will even allow that to happen, you know? Samtang gibutyag ni Osmeña ang iyang plano kung makalingkod og balik sa City Hall. Usa nini ang pagsupak pagbaligya ni Rama sa dakong parte sa South Road Properties. Suma pa, mopatawag siya referendum aron ang katawhan ang modesisyon kabahin sa pagpamaligya sa mga luna diha sa South Road Properties.